morning. It's another beautiful day. Today I'm with Mayor and Terry. Kung pa mo ka-subscribe sa ilang channel, please subscribe their channel. So for today's video guys, asa lang gi-recruit matumis kalubihan. Padung mi karos kalubihan kay daghan kadyo si kasuhon dito. Gada ko og lagaraw. Hagi mo sundang yor. Gada pas mayor og sundang ni dagay. Mangrahala man pud mi. First time ni nakakaroon nga matan-awan nagkalubihan nga finally nalekat na gazid na mo. Sud sa 5 katuig nga naangken sa laing tao karon nabalik na namo nang amang aligrahon kay aron makalugi. So guys, sinigabot na mo dito guys kay wa man dito pajag maghimo pa mi og kasilungan. Pagdali dia, tuhakeun nga dagahas dia. Kay kilaw. Dito dagkayor. Sulahan to ah. Kaula. Pagdali mo kay malangit tas trabaho. Paspasi tabangi yor. May daghan. Bantay mo aghas ha. Daghan di ay. Dalian ninyo kay munto na ta. Diyur tabag pukuyor. Ito pang himagas unsa. Cha. Ikak ha. Bago na to tay. Inigabot na to, maghimo patag bye-bye. Hangata oy. Garabi gatugan singat oy. Arang inita ka jo. Arang biwa dari. Oh, maragman mid forest sa Bilar. Ha? Bulbog ko ba? Lubog. Dito na, mulubog pa dyan. Arang ko ka. Asos! Diyo na. Ikirig na akong itiri, maragilit sunyor. Tara mo. Tutok eh. Naglang na ikisingot. Kamayor ko no. Ah, grabe. Halag singot. Tag na lagi ko. Sakto ra dun yung decide ko magdatag sa nina. Baon. Ayun, mura nakagikan nag-shower. Apa to ibabaw tay? Nakaning jutan tatay na ni. Pero grabing labol nga na. Wala ni kuan ko dugay. Pila ka tuig. Ako mo galing tuig na natin man. Paso sa tir. Dugay hawa. Maragi. Dabdabag hang naong yor. Ah. Galing. Dapat Lalim, mo oy. tayo mga dlawon ta. Di dapat natay pajagda ni. Tubig sabi. Hawa. Isa masiguro pagka kilometro. Kaya pila ka kilometro imong bana-bana yor. Dito. Oh, madyo. Maghimo sa tagbay rin ani. Kini wa dyan ni problema kay titulado dyan ning tatay ning juta ah. Tatay dyan ni. Bahin ni sa idahang lulo. Diya, na-transfer naman ni Diya. Di, clear na. So guys, daan na mis kalubihan ni tatay. Si Tinta ni kapuno. Diya, agaban. Nadaot kay dugay lagi wa matiman. Pero tanawan ninyo guys, nisugod nagpamunga na. Namunga na si Jana. Diyan nalugian na ni. Kausa. Sukad sa amuhang paglukat. Ah! Dito eh. Nananay bunga. Magkuhasa ko guys, mga kahoy kay magdigamo mig paniud to. Nagbawam na mig buwad. Magsubay mig buwad dari. Diyan, maghimo po mig bye-bye dari gamay. Kay arong napon ni kasilungan. Kay enja mo init naman yung dari. Karon landong-landong pa. Dan mi magtikad sa amo ang bay. Kini ba na? Matumba. Di kaya tiram ka namang na isang agtumoy. Kining mga kahudya, kaya na isang agtumoy, kaya atir pang ikabong-tabong na. Dabutang agdahog saging. Ang gudura na ng mga buhay ni Jutanan. Sa man ito ko sa punuan. Oh, ito ko sa bye-bye. Di pa galing mapanin. Lagi. May bagyo. Bagyo nga rin inita. Hari ba nagahuhinok ba man tabangis may rug biradang, kaya ako dari magpanday. Biratsa. Yan na ba teamwork ba? May guta. Sakto na yun. Sakto na nito na. Sakto na. Ha? Sakto na. Tatay. Mubarag-barag ka. Nebo, kurang bayo. Nebo ka Kaya lagi. baga nebo. Murtang nga sana. Maso pa dahil parang tadi man. Buwan na. Nebo ra. Sangit agsagba dyan nga na. Bakit? Bakit ko? Di naman ta. Dahil ba taga barog? Di ko tang mubarag-barag para ito. Saan mo na eh? Tusok. Uy, sakit ang talinsan. Di ko kamay sa kalagaraw tabang mughawan. Haway! May ka raw, be? Ano to? Angat ng gago. Hindi mo nilalim niya magtika, dubay. Gih. Yor! Sagbatan na yor. Habi, ang sagbayran eh. Batay, pag nga rin sagba dyan, ang mga sanga-sanga. Sarap na, te. So, okay ra na kay. Araw na tayo pandong-pandong. Lingkod naman tayo. Ah, hunla. Kari. Ang nga, mong habugan, mahagma na hilog habugan kay. Bug ato presyo. Basta ko eh. Buhay daan. Hindi pa kayo Diba? Kaya yung bata.
So ka makuha pa tagdaw saging. Nga naman tapawa na nga. Kasi tidi mulayas. Maging mo kitang beba. Maging mo katang babayo. Papagdari tang tulo. Adaw sa retang bay. Ano ba kung muga? Daghan-daghanan balik bay nga. Kasog. Materialis. Ito pong gani. Ano ba yung sagiwid na? Kuan ragod ni balansi ragod basta matupal na magdaw saging. Na? Aw murag na bura ni no. Ini ha? Kalin siya kay aron dali ra mo usok. May go pa ng tail. Igo na dyan til puto na dyan. Adyo kumpiyansa eh. Okay, wala tayo kuha na dyan. Nasa ta magsugba? Diyan na, kaon rami yung ginahuna. Pagali ka. Kaon na ginahuna, wapag ganay ka andam. Wala signaw kaon. Mura pag gansay sugbahan, buwad ba dyan mangsi? Tail ha, nandiyan ka tayo taon. Sana na may kawang. Isa na laman. Ako may magtalinis. Sama yung gusto, square, triangle, circle. Mag-sheet, basta itong baydang. Na daw. Sama nyo, circle? Circle di ay. Triangle. O kung ano ay square. Triangle. Masircle mo na eh. Square man dyan na. Lagi, saan? Pag circle, mag-circle po na itong haligi. Kaya sakto lagi rin. Square ah! Dari magbarag ka sa duha. Mau ka ni! Hiluin ka ni ninyo! Hiluin ninyo kahit ang Atap sagan. nga na o ka nang na baringga. Baring gabi mo kinakatang sagan. Kaning sakto lagi din nati. Ha? Sakto. Di ha, anak pud. Kaling sanre. Barak ka na ron. Ah! Ano man? Man, dahil natusok. Hala. Ayaw mo ko. Isugok ka naman po ko hagbutog. Manda ka naman ibak ka niya. Ibak ka naman mo karong dado. Mungkin kita ka pagdab. Oh! Manood to. Lami. Lami. Tamit man dahil sa'yo. Tayo! Sama ni Butong? Lami na. Tama isa na kay. Tapa na ito tilukon. Lami ba to? Yun, ligwat yun. Hali mo susipat pa man. Sipat-sipat pang putas na. Magkiga mo pa panood to. Hagos. Hari sa. Pamintiri asa man sa'yo. Hindi naman ang mga lagi-uli. Pero masangit ang dahon. Ma, dyan nyo sa bagatan. O, ito gawat matampunan ta. Pa man nagulit ko. Style na! Style na! Ako magdong. Kaya ito. Wala akong bang. Bang pa rin mo na. Atikin na! Bang. Ilabit na ni Ron. Bakit po di mo parang nag-imo ang kulungan? Guys, na nag-among bahay guys. Hoy, dagana rin jog dahon. Kaya itong bang agdahon pod. Okay guys, hapit tag mong bye-bye mahaman. Madam, butong na kasilungan. Nandiyan dahil mag-lulilis kalubihan. Nga na. Kini ko nung lubi guys, moangay ni siya mamunga. Basta imong tanda-tandaan. Mga among tanda-tandaan dari. Mga hoy mapudmian dyan. Dighaman na mo dari. Lihi mo sa amig salunganan. Kaya arong na po may kasilungan ba. Kaya magkuhan na meron. Nag-anda mamirog pa ni Udto. Baon mamigluto. Diyan na pa may sudan. Hinalang manok amang suhaan dyan. Nagdamig buwad. Usog ba mig buwad. Hoy, adyo pa dutuhin ng saging ter. Adyo pa napila ng udlot. Hoy, adyaw! Kay mahapdusan! Anja guys, manguha po kog lukay kay ibongbong sa kilid. Agka ng mga harong-harong na sagdira man ninyo kay arong musangit bitaw ag dahon sa saging kay og street ra nila di man musangit ag dahon saging. So manguha po kog lukay kay mo itong ipalibot na nas kilid. Pabarog nga na itugsok. Mo silbing haligi. Ano ba 'to? Baso. Ako nagbato na imo dahil kay bro pag naghaligi. Ting din. Haligi bato kay bro nabig madami. Bye. Pilar pang bye-bye, majubay bar tinuod. Minus ka sa tong mga engineer dani. Dumpag ay ni ron. Dili ka magbilib dani atong bayron, tinawa lagi. Bisan pag bagjumitang na ni ka daog. Huwag bagyo na ni mo daw. Hoy! Mawawag bagyo mo daw rin yung baja. Bagyo mo daw rin yung kaya mauwaw. Ang tagdi na tagro ni mo uli. Mawanir ka po dyan. Kuya, wag mga tapot. Kani may color drop kay green the color. Hindi ka magatap na patungan pa naglukay isa kaya hindi sila manglupad. Sige rin pag nisilis mo.
kalili ko na. Oh! Nakuha ka pa rin magsikirang ngisi. Puro ma ba rin bala? Bagbag man. Uy, ato ra ba ning kanan ning uban? Kanan. Okay. Okay, basta magtinabang ay nanay bay. Oh, yor, ato na yor. Kada to mag-init, dari. Siguro na diha. Okay, okay. Okay, so landong na, retasod. Napainit dang, gamay dang. Palagay. Lakay, daghan naglakay diha, itabo na na. Ay, ta. Ay, palagay. Di, agko ani, happy ni. Dito ning saog. Retasod. Lah, ikaw na lubog yor. Yor, lubog. Wa ban. Tir, patagas atir kay basig na. Patagas atir basig na. Kuha na naman. Kuha na tong kunot na na. Palagay. Alam mo, color drop po. Oh, di ba? Sige. Lupa isang kulor drop. Hanig yor, hanig. Di mo higda. Oh, higda. Guna ka ta. Narubang ma... Kung sinagpugong na mo gusto ko mahigda, lah, higda. Talabog na. Ito sandi, ginangaligi dong. Ato sandi, higi, diba? Hugman dyan na. Oh, di na, budget po tamain ka na. Ang ibang-bangan ni tanan. Yapin da, arang baga. Kuwang pamaglikay. Kuwang paglikay, no? Dito ha, dito, puro madito. Kesa ganina, watay katambadan. Si hala, jati na napigibang naglumbaraw. Masog batag buwad. Yar! Amang ka! Maganda ka diha! Aw, pagdarag sugnod! Uy, di man maputod. Agaray! Ah! Gumigas. Pagdarag sugnod, Yar! Ako nalalaman po diha, magkumpakon. Patong magamit na ibutang. At kapiit ta. Piut. Kuwantay ba ang mga plato? Grabis mayroon abdi ka nakapangamoy. Yun, dari yun. May sinundok. Pinundok na ni. Patay ka na. Ginuangan mo na ng anong aloy na. Adyo pa rin lang. Hala, problema na dig mo. Kanat ting kado ni ma. Ugyaw na ting bahay na ni. Marabay tubig. Hinluin ang mga kilid-kilid. Arang di mo kanap pagkahoy. O kahoy, kado. Ano ba? Hinluin ang kilid. Arang di mo dagan. Na, hinluin. Pero naman apil Ang lang manitigan natin. Ang salaob lang. Daob nga magpabaga ko ka magsugbot ag buwad. Manok punta. May manok. Yur. Manok yur. Kaya kisag rabag hangindang. Sunog ko na itong baydang. Hinuin ang ganadang, hinuin ang. Apil na, puro na lutay ng atang. Haligi na. Tugbaw din na. Ado ni Yor, kay murag pulba Yor. Sige Yor, kana Yor. Hakto dyan na Yor, pagita sa dunag naman. Dugang haligi. Pinit. Ah! Luan yung mga koneksyon dang kay... Hala! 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 Tumba na! Tanawa! Ado ito ang tumbaha, wala tayo kapayan. Baro ka mo. Ado yung sandig. Buhay rin ang isa. Ulan na. Balik na po pa. Hugma din, hugma. Happy. Happy ka ka. Puro man na rin yung kirig. Diha mo yung kuan. Hala rin. Kuan, dito siya. Butayig ba to? Uy, ning. Nakuan, na-damage. Nabagatan? Nah, pagtarang mo kay tasan na raba ko. Nabiga mo na raba ko dari kay maniud ko. Hala, sige, uwan na yun. Na mo. Uwa. Hatong sundang. Ano itong sundang nga talinis? Ah, daghan nagbutang. Oy, dali ka na rabay butang maniud to taron. Nasaan po? Na! Tingdugangan ba? Ay, repira na ninyo mga Samsung haligi ba? na. Samsung? Samsung yo. Uy. Kanang diha mo ko ana ninyo kay Sara si Ja. Ha, Dali, bugatan din na. Patang yung tali ko. Ano na? Ay, ito yung sundang. To ana kagubot na. Guba nagbay, wa pa gani kapoy nagguba na. Baroy na. Wa pa gani kapoy na. Guba na nahirig na. Samot nagadaga hangino ni ron wala to sa bus puniton. Pero nga pa nang inyong haligi diha. Okay. Makabagata na ni guys, kasugbat ag buwad. Himuong plato. Maghawab ko guys, ug himuon na mga plato. Ahaw bo ni kay aron di maaksi. Haluin ninyo. Di kay kare kay ato maringkanan. Kaya itong luganan. Kaya ato ringkanan. Ibutang sa ringkanan dari kay aron di makabuling. Agi ba tang matatang luganan na kaya na naman?
Pwede pa nang dawas ko. Lut kay nga daghang umigas ra Kandas tutugan mo ng gani. bilahan. Ito. Una man ang burtong higdagaw. Uy, batang sa mga sanina ter kay gadapuan na nabuin na. Di ba? Pugi. Lagi mo po kami yun. Man sa gaduna. Di lagi. Okay guys, so gamang haligi di aman dari kay di aman dari init, inig-init kan sa speakers balhin na po na namang haligi dari kay haga magkadugahot dun pa nimo bengbeng. Di. Balhin ra nang bengbeng ko gasay landong. Ako ko ubra pa pa to. Ter, nabuang ka diha, bisit up na ng paniud to. Kuha ko kuan plato. Sila buwad oh, hapti na kay plato nato. Itsa na buwad eh. Sa mga bungkag. Di lagi sawon man na. Adlik magkababungkag nga di man presko gahi man eh. Okay ra ba yung plato ka na nyo? Okay ra ba kung nagplato ka na? Ah, okay ka do, asam di ka magkaon. Ay, ay! Kaya ganyan. Okay ra ba kung kanan ng plato dahon di ay! Sus tabangan nag-isdang tiri. Araman to ng gagmadya. Ano to eh, tabay. Ubus. Mga plato yor. Iro na yung mga noob. Hindi mo pa ng kutsara. Mura magnas manginasal. Okay. Nga naman. Mura mas manginasal. Ay, aris ka. Yur, tabahir, bakaga na yun. Matay mo po tada ni ut mo po tada ni sa init. Iya, juga bisa makalimut ang malingkuran ng baga ha. Hindi ko na ito ur. Hindi ka na pagtong na yun. Okay, hindi na dyan na makaon. Limbaroy na. Mating pa na ansa naman lagi kakana naman na pilag baga. Pulit na sa nagbaga kapil. Okay. Lamin ta mag-anak ug mais no, puti mais pod. Agi. Pila ka po? 8? Kamay duha. Pila? Emo usa. Ingan sa ka magidja. Uy, Aga parami. ay duha oh. Kamay duha. Imo usa. Sit up sa among paniud to. Okay. Darag among suwa ise. Yeah. Tagsaman tada ni. Ato ra naman ibutang tres plato. Yeah. Kaya arong makahigop tag sabaw. Salamat. Injo manggid takilin. Nawa gila na dyan nagatang. Daanan. Sayang. Daanan. Nahiwi man. Amin na plato na. Kari may tungtong dari. Ang wad Pwede ra nang buwad nga. Sayang naman po atong happy. Susuno sayang man nga nawe daghang dahon. Eh, ampot ta karejat. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and bless the future water receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Mo ni amo suwa. Hinalang ubuan. Paabot tapos mayor tir ang luoda mo pa imubog kamot mo pa ipalado suwa. Abot yun. Iba na pa ng buwan kay buwan na makabuwan. Mo pa imubog kamot mo pa paladuan sa suwa. Nawa, wa pa ta naghimog bay. Di pa tang hubog kable. Grabe. Bye. Ano di pag naiway. Bye. Dili mo ko gimbis. Kuha ka gimbis? Why? Siya ba mo kag himbi si pagtuo iring. Nabatasan.